Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Babay, Papa. Ug kanang mangutana po ko. Kipaw ka nganong dili na gusto si Mama Corina nga mudawat mi bisag unsa basta gikan ni Tito Greginoy. Kipaw ka? Usbo na ko ang akong pangutana, Corina. Di kong dapita masayop sa kong pagtabang ninyo. Nahibaw ko nga bisan unsa pa akong itupag. Masatisfied ka man ini o dili. Nasayod kung dili ka gihapon mo hunong sa pagtapang namo. Ug sa unsa ka ang hinungdan? Wa ko ikatubag nimo ana. Ang ako nga unta musanong ka sa akong hangyo. Gikasubo ko, Corina. Gipasalig na ko ni Francine sa katapusan namong panagsulti. Sawa pa siya mularga paingon sa Cebu. Gadili tagid mo talikdan. Lainon man nimo sa pagsapot. Buot ka man gud ka nga mutapang namo. Nganong wa man ka mangitag katrabahoan ni Francine dinhi sa probinsya nga maayo ang sweldo aron dili na siya malayo namo. Ngano man, Sir Greggy? Ha? Ngano man, sir? O unsa? Dinhi di ay siya ug maunay imong gihangyo niya. Pero wa siya mamati nimo o gibilin gyud ang iyang mga dapara ninyo dinhi. O matan siyang Pastilan. Wa siya malain sa imong gipanulti. Murag dili man maayo ang imong gibuhat, Corina. Sa imong gibuhat, imo siyang giinsulto. ma. Bisan kinsa naman tingali. Bisan gani ako nga imong gisultihan, ana. Bisag kinsa nga naas iyang kabahin, mahimong wa siya makasulti nimo personal kay maluoy ba kaha siya nimo o unsa? Pero bisan kinsa kitingali, makaingon nga kamo pa'y gitabangan, kay kamoy nang inahanglan, kamo pa'y mo reklamo. Matan siyang nga sa ato pa. Nasayop gid ko, ma. Ay, ambot lang nimo, Corina. Matan siyang Huna-hunaa ha. Kung sayra ni Greggy si Francine dito sa Sipo, bahin sa inyong panagsulti, buon sa magkaha ang imong bana. Mupasabot na pud ka ni Francine. kung kinahanglanon, ma. Way problema. Wa bitaw na'y problema sa pagsabot nako. Pero mahibong gyud si Francine anong ingon ini ang imong gibuha. Unsa? Nagkasapot ka ba sa buot kung ipasabot? Ma. Ang ako lang ba kung mahibaw siya ini? Kung sa'y masud sa iyang huna-huna. Wala niya po tingog-tingog ay mabahog ng baba aron niya ba? Sala ka na ito iyang yun na may ito silang gistoryahan ni Corina ro. O salan po kalay ilang gistoryahan nga pulos man sila seryoso kung mga dagway sila panagsulti. Anak, nagkasinabot ba ka ni sila duha no? Ang sao naman si Francine, uy! Wag yung tingog. Layo, isang panlantaw. Murag nabot mo sa Asturias sa panlantaw.
di na lang ko mo igham kay tagaan na po doon niya kong mental kindi. Natambal ko no karat sa toton lang ng COVID. Ay. Ako eh. Uy, wala. Dunggur ka eh. Ngano ka eh? Nikatawa ka magkukalit niya. Naun sa ka dong? Ngano ka eh? Dunggur ka eh. Naun sa ka? Ngano ka dong? Oh, kalit pong hilom. Og sa ako pa mukatawad po ni Balkalitron. Ka, an pa ko? Unya, kalit po ni Rog Hilom ron. Ingna ko makakon. Oh, awa. Katagan ko, tagan gihapon ko. Sala kayo sunod ini, ha? Lingi na kong palit, be. Nagtanaw na ako. May batabi ka litong labang kapit, magpatay! Animal! Mananap! Nyaga! Tampalasan! Patakal kang labang masaka! Maghiko ka! Sorry, sir. Nagkukod po ko sa kong anak. May kahit og labang sa sada. Sorry, sir. Panuway ay! Dili na yung bata! Inano man yung dako! Sorry, ha. Wait, sorry! Sorry! Dagan no rin ay! Naidinagan na, no? Murag yung... Imo tong sayop, kaya naglingi-lingi ka. Tanghag lang. Ngano nga kumangsadong rin eh? Ako di may kalito katawa. Sa! Aw! Wadong ay. Larga! Pagbat ko sa mga pagdayab, ha? Sa sunod dong ba? Pagmatkon po sa imong pagkatawa dong, kaya dilit na magpugwat o magkuyawan. Ha? Wadong. Siya ba? Hindi na sa komedyahan. Magsigil katawa dong. Okay na kung magsigil ka katawa. Padayon na dong. Tuara po. Nagasukod na po. Naibawa ka ba kung anong kalit kong mikatawa, Piat? Naibawa ka ba? Kasay yun. Ang, wa mo ka mukha litong hilak. Gago! Thank you, dong. Thank you. Sa kaasa kay gani butang nga, Piat, wa kagit tinarong. Bitaw raw. Ngano, bito, kalit ang katawa ka niya, no? Anong kalit kong mikatawa? Nahimuot lang ko ni Corina, Piat. Nahimuot lang ko niya. Uy, ngano man daw? Nahimuot ko no. Ngano dong gregay? Muuli na ko, Corina. Sa sunod adlaw na tingali ko mobalik dinis inyo. Hain naman tong akong mga apo kay mananghid ko nila. Moingon ra ba dayon na si Miles nga mudiretso lang og uli usahay og dili musulti niyang muuli na diay ko. Gipahipos na ko sa hinayhay si Miles, ma. Samtang si Dudot, gipahipos na ko sa kanding. Mao ba? Huwaton lang diay na kog mauli na sila. Pero maayo sa binoon nga wa pa sila kay may ipangutana diay ko nimo. Karon lang ni misud sa akong huna-huna. Ha? Unsa man na, ma? Gusto kong musulti ka nako sa tinuod. Sa tinuod nga unsa pa? Sulti nako sa tinuod. Nakamatikod ka bang may gusto ni mo kadtong Gregi? Ha? Tubag ako, Corina. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!